So karon, atong pagkaisgutan na po ang mga gamit sa kusina. Ay. Okay. Kana makita sa kusina no? Sige ra. Hey! Ubog mo ko. Ako si kusina. Ako si kutsara. Ako sa tinidor. Ako si plato. Ako si kutsilyo. Si luwag. Ako si kimpit sa bulan. Ako si kaldero. Ako si baso. Ako si tantara. Ako sa plato. Oh mga! Ako si baul. Ako si kaldirin. Ako si yahong. Agay nagaw. So karon, pag-isgutan na po nato ang mga ngalan sa mga bulak. Isgutan sa kay bulak. Ako si Bumbil. Ako si burikat. Burikat. Ako si Bumamila. Ako si Sampagita. Ako si Rosas. Ako si Baho-Baho. Ako sa orchids. Ako si Santan. Ako bulak sa mangga. Ako bulak lang. Ako sa saging. So karon atong pag-isgutan ang mga ilimnon nga makahubog. Tuba. Ako si Tuba. Ako si J.S.M. Ako si Tanduay. Ako si San Miguel. Ako si Kulapo. Ako si RS. Ako si Tequila. Ako si Red Wine. Ako sa Proban sa Fighter. Kaya Ako si... So karon atong pag-isgutan na po ang mga utanon. Sige. Utan. Ako si Talong. Ako si Okra. ako si Ampalaya. Ako si Salujut. Ako si Taginangkong. Ako si Balatong. Ako si Kamote. Ako si Kalong. Ako si Marijuana. Preso ka! Herbal. Ako sa gabi. Ako si Magic Sarap. Sa utan. Adik ini saja pula buang ka? So karon atong pag-isgutan ang mga party sa lawas. Alright. Baik laki. Baik laki na. Baik laki. Oh, baik lagi. Si Lagwan. Si Udin. Ako si Kamot. Ako si Ulo. Ako si Ilong. Ako si Dalunggan. Ako sa Dalungan. Karungkol. Ako sa si Ulo. Ako si Limota. Ako si Bilat. Ako sa Lubot. Ako si Kigol Libaban. Ako si Dil. Ako si Tuhod. Ako
Ako si Lukon-Lukon. Ako sa Sipaa. Ako sa si Kuko. Ako si Limon. Ako sa Dila. Ako sa Dalunggan. Ako rin ako. Ilang ka ugto ba? Kugno, marong Taas na nagkakaroon. So karon natong pag-aisgutan na pod ang lugar diri lang sa Siquijor. Alright. Kape. Hey, oh. Bilang. Ako si San Juan. Ako sa Kampalanas. Ako si Siquijor. Ako si Lassie. Ako si Maria. Ako si Saging. Ako sa Tangumantong. Ako si Kandaping. Oy! Yapil niya sa pagilid. Ako sa Tabisan. Ako sa Talingting. Ako sa Tagmanukan. Ako sa Tignawo. Oh. Ako sa Kaplasanan. Ako sa Talayong. Ako sa Tangklaran. Ako sa Kang-Agong. Ako sa Kandabok. Para natin mag-aisgutan ng Lamas. mga lamas. Eh! Lamas. Ako si Sibuyas. Ako sibuyas dahunan. Ako si Ahos. Ako si Kanglat. Ako si Luya. Ako si Bitsen. Wait, Chen, ba't sarap? Ako si Kamatis. Ako si Aksan. Ako si Tuyo. Ako si Limsito. Ako Napa. Tagay dyan! So karon nato pag-aisgutan mga butang na makita sa kwarto. Alright! Hey! Hey! Si Alpe! Kita sa kwarto. Ako si Kaptri. Ako si Kondom. Kondom doon? Ako si Habol. Ako sa Alumna. Ako si Kabinet. Ako si Ibaneg. Ako si Suga. Ako si Trapo. Ako si Gitalungtong nga brief. Ako si Sanina. Sanina. Kung ako si Vibrator. Ako si Panty. Ako si Lucio. Ako si Dildo. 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 Ako si Petroleum Jelly. Ako si Sperm Cell. Sa balat ng takay.